Dear Kuya Totoy o Lola Hubag. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubag, itago nilang ko sa pangalang Jacob, 22 years old. Dati na ko ninyong letter sender, mga idol, og nahimo pang letter of the week winner. Kining akong suliran, kabahin kini sa usa ka lalaki. Bago ra kong nahuman sa junior high school, mga idol, ug mag-grade 11 na. Kaisa anak, nag-post ko sa Facebook. Kay nangita ang taon ko og mo sponsor sa kong pagtuon. Kay lagi, gusto ko makahuman og eskwela. Sa dihang, naayning chat sa ako nga usa ka lalaki, mga idol, nga itago na lang nato sa pangalang Simon, 34 years old. Kinsa man yung nag-chat? Wa mo ko kailangan ni niya? Simon? Basta ang lugani. Hello, Dari na lang kapuyo sa kuha. Kay pa-eskwelahon tak ka. Ako na'y bahala sa tanan. Yes! Naanay mo sponsor sa akong pagtuon. Maunag yun ni. Unta, buutan siya. Dali, dayon, Jacob. Right? Yes, sir. Mao na akong gipuy-an. Simple na akong kondisyon. Tabangi ko sa mga trabahoon diri sa bahay. Way problema, sir. Anad bang kog mga lihukon sa balay. Oh, may noon. O sige na, ibutan na ka ng mga gamit nimo. Sige, sir. Ugusbon ko. Salamat kaayo. Kuya Totoy og Lola Hubag, sa sugod, buutan pa kaayo si Sir Simon. Og ako, gibuhat ko sab ang angay kong mga buhaton sa iyahang balay. Sama sa paglimpyo, luto, laba, og kay stereotype man ang iyang Pinoy-anan, so isa rami ka kwarto, mga idol. Sa salugra ko gahigdaan, pero na iPhone. Og si Sir, sa katre. Mga pipila ka semana ang nilabay. Natingala na lang jud ko, kay kada maliko siya. Naligo mo dahil si Sir Simon sa banyo. Pero nga nunga man niya dalhan ning iyang towel. Nga na may butanganan dito. Gibilin-bilin naman po niya diri sa lamisa, uy. Unya, tawag ko na sab ko ini karon kay pada ang towel. Unsa mo yun iyang style, uy? Jacob, towel please. Da lagi. Pangka na yun ang pattern ni Sir. Jacob, paligos towel. Coming, sir. Sir, ang imong towel. Thanks. OMG. Kadako sa microphone nga ako nakita. Uy, kadako na lang yun. Murag, di na lang ko mag-tell. Nga naman yun na siya, uy. Nga ipatod-hatod pa man ang towel. Murag ganig, nagpaibog siyang jumbo hotdog. Kuya Totoy og Lola Hubag, chill-chill ang kunuhay ko. Kana bang no reaction lang ang akong kinapakita kang Sir. Pero honestly, daw may kabayo nga gadagan sa kong dughan. Cool pa kaayo, mga idol. Hangtod nga nausab na gid ang sistema, mga idol. Kay kanang mga tulog ni Sir. Nahilom naman si Sir. Natuog na siguro. Halak ka. Naunsa mo na si Sir. Naghubo naman na siyang natuwag. Kita na magyud ang langit, uy. Ay, piyong na Jacob. Ay, jud palatang. Kaya abi pa lang, easy girl ka. Easy boy. Laki naman day ko karon. Ay, makalibog.
Jacob, bay ipangutan ako nimo. Yes, sir. Kabahin sa unsa? Unsa man, straight ka o under ka sa LGBTQ? Sa una, sir, bayot jud kaayo ko. Pero karon, gusto ko na tuliro ako kinabuhi. Mao ba? Jacob, magpamasal sa ko. Sige, sir. Anad po ko, ana. Kay mo man akong trabaho sa una. May noon. Sige. Okay, sir. Hala. Nitindog ang kubra ni sir. Napatay na ni Ruan. Gusto ka? Ako na sa massage nimo. Ha? Ayaw lang, sir. Oy, mauwaw ko. Sige na. Sige, sir. Kanida. Labon di ka po kung nilabas iyang pantalon. Plastar na. Tanggalan ng pantalon nimo. Okay, sir. Asang lotion? Hindi ara, sir. Unsa man ni mong lotion, sir? Kani atong gamiton. Para dali ra. Ha? Kuya Totoy og Lola Hubag. Gihaplas ni Sir nako ang lotion og nakatulog yun ko while iya akong ginamassage. Pila ka oras jud kong nakatulog ug pagmata nako nakurat na lang ko kay basa naman ang akong likod ug sa paghikap nako lapot-lapot mga idol mautong akong gisimhot ug dili man lotion ang baho kundili kabalo na mo unya natinga na lang ko mga idol kay sakit man ang akong butlo. Paglingkod nako, nangutana siya kung lami ba daw. So niingon ko nga, ang unsa sir. Nitubag siya mga idol, nga ang ana-ana daw. So didto, nahilabtan siya ay ko niya. Gikan pagkabata nako mga idol, wa jud ko kasuway anak. Og sa tinuod lang, ganahan kayo siyang mo ana-ana nako. Maong karon, murakog na trauma mga idol. Unsa ba'y maayo kong buhaton ini? Muhawa nilang bako? Or magpabilin pa ko dire? Ngahimuon na kong konsumo ni sir. Pero karon, hinay-hinay na kong gadistansya niya. Kuya Totoy og Lola Hubag, daghang salamat sa paghatag ninyo og higayon ni ining akong story. Ang inyong letter sender, Jacob. Mayong hapon sa tuang letter sender nga si Jacob. Mayong hapon na sa mo din ha, Kuya Totoy. Bulhot na diha. Karon kay kabalo naman ka sa iyan tumong sa imuha, ayaw na pagdugay-dugay diha, ayaw na pagpundo, sibat na. Di ba la? Yes, kana kung wala ka nakauyon sa iyang ginahimo sa imuha, batsi na. Daghan magpamaagi nga makahuman kasi imong pagtuon, kay desidido man ka. Yes, ug mag-grade 11 pa man ka, Jacob. Libre pa man na may public school, pwede man ka din ha. Hinoon, gasto lang sab na kay na mga projects, pliti pa, baon pa, mga amutan pag sa eskwelahan. Diha sab kabawion kung naa ka sa public school, pero at least dili ka ma-pressure sa tuition fee. Og kay layo pa man to, Jacob, napakay enough time nga makakita og tao nga mupa-eskwela nimo. Or ikaw mismo ang mupa-eskwela sa imong kaugalingon. Manarbaho ka during weekends. Or pwede ka nga inighuman sa imuhang klase mo part-time ba karon og 3 ka oras. Kana kung desidido lamang yun ka. Kay nami mga OJT dire gikan sa Iladong University. Eskwela sa adlaw pagkagabi trabaho call center. Hago gyud siya. Hago nga hago, pero kung gustohon lagi nimo mangita mo yung kag pamaagi. Pang support sa imuhang Monday to Friday. Ang problema lang ang kapuy-an kung dili ka taga Davao. Pero mapangitaan lagi na og solusyon. Og next time nga mangita kag amo, ayaw na lang po siguro ng laki. Aron malayo kas disgrasya. Yes, pangitag paagi nga makalampos ka sa imong pag-eskwela, lagay mag scholarship na mga scholarship sa politiko. Pwede ka moadto na scholarship sa eskwelahan.
pwede ka mag-working student. O pwede po ka Saturday, Sunday lang ang klase. Pwede ka mag-summer lang po. Depende na sa imo ha. Di ba la? Yes, daghag pa maagi dong Jacob. Ang importante diha nga, dili ka mamolestya kay matod pa nimo na trauma na ka. And you don't deserve that. Kaya ang imong primary purpose, ang imong priority mao ang pag-eskwela. Ang saan imong pagmalampuson nga na trauma na magkakaroon. So, hawa diha. Ana ra ka simple. Jacob, daghang salamat sa pag-share na ining imong story og ikaw po diha may love so natin suliran sa kinabuhi ayaw ra gyud kauwaw sa pag-PM ana. Search Lola Hubag Love Radio Davao, i-PM ang imong problema, pwede ra kaayo kang mangalyas. Salamat sa imong pagsalig na to programa, letter sender. Good luck sa imong pag-eskwela. Alhamdulillah, mashallah. Ako si Kuya Totoy. Og ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always